Giti-giti na. Sino kayo mga bay? Ready na para Ramadan. Buhe. Ay, wag na. Ubo-ubo na. Uy.
Karon, luto na kong itlog mahaw. Itlog sa buntag, itlog sa udto. Anak sa manok. Itlog sa buntag, itlog sa udto, itlog sa gabi. Mahaw na tang igit ani. Ni mahaw na tang iti ani. Ano yung kapagya mo? Ay, hindi mo nagpamahaw ang kadama. Kaya na, gigutom na kinabkab. Duha ka itlog. Duha lang, di nato pasobrahan. Time sa paminta gamay. Dayon. Asin gamay. Batil-batilon. Pag-ayo. Wala, birada. Kahuman, ato nang butangan og sliced cheese. Yummy siya. Pamahaw. Pamahaw pa ba ni? Alas 11:35 na ang takna sa kaudtuhon. Mapay pagpamahaw kay mapay paguman sa duty sa buntag. Human ani kab-kab na pud luto pa ni udto. Sayunan mo na. Oh. Bakit bang naging wakas ng buhay kong ito? Maling hindi ko nagawa. Bakit nga ba ako kamatayan ang katumbas sa salang di ako? Katarungan, bakit ba ganito? Mantika, gamay lang kayo idibol na. Ang igura mo kiss sa kuan. Igura mo kuyok. Okay. Butang na nato atong burlogs. Na cheese. Nala mix until it will dry. I like it very dry. Like a little bit crispy. Gara pa siya no. Mingaw ko ninyo mga bay, pero basic ay ko sa nga tanan yun. Kung kigol diri, wa na, piting bisiya, kid-ikid. Din siya kay sa akong last video ha, kay gulaanon kayo. Inyong maestra. Sa umanay, sunod problema ba? Disgrasya akong isuon. Wa na, gawasay na. Na-admit siya sa Osamis. Duha sila. Pero usara day ang kuan ang balita sa kuha duha piting kurbaan ako. Balita na ko duha sila pero usara day katura akong himod nga bay kinamangura na mo. Katong akong giingon ninyo nga gi-block ko. Naubos ko pag-ayo pero igsuon man. Patigbabaw gyud ko ng gugma. Kaluoy. Nasunog ang kagwang. Sa namay kuan kayo kanang daghan kayo pasok na taan eh. Daghan kayo nag-bothered sa akong mind. A lot of things bothered my mind. Pero maglang gihapon, I have to go on and move on. So may mahimo na to ani. Sige na lang pag nauna nga problema na. Yeah. Problema dari sa amo, problema Pilipinas. Matay. Nindo tag kinabuhi ah. Grabe magpangga sa ako sa Ginoo. Pero di ah. Buhi gyapon ko. Manla, mahaw na ta. Ready na nga akong mga gamit no for Ramadan. Tara na akong mga baharat, guwapa na kayo. May mga dagko ng mga spices. Diri sa ubos mga pino ng mga spices. So ako gini siyang gihaguan no, pambutang mga ngalan ning mga taklo. Gipamputos pud nako pa di mamantikaan. Dani. Okay. Alright. Magkuha na tagpan nga mura kadak aguan. Mura kadak asa kong nawong. May akong ipares dito. Sa akong itlog. Tara. Sa may dako na mo akong nawong ug kaning pan.
Mao man ilang pandre gahi oh. Gahi. Mura ni subaon man ni siya. Ating pa nila. Subaon man ilang pa. Na balihon ris kayo. Uy, katlin. Yung pa nila driba, tawag nila kobos. Kobos para sa mga kabos. Mga kadama. Mga ang trabaho. Pitik taghana. Mantini lang aning pan, murag planggana. Kinabuhi. Pasok-pasok. Bali-balihon na siya. Ito mahumok na kay freezer man ibutang ko. Gahi, oh. Na, okay na. Ngaw na ta. Ngaw na ta mga bay. Hayan matong itlog na ko. Ay, dara. Dara. Maasa man ta dapit. Dari ta dapit. Dara hayag. Ito ang ngit. Okay. Nita, eh. Tamsa. Nitimpla ko dahil ko ibuan ako. Paris. Tadi bitaw gipalit na ko ni bay para package. Unya kay experiment sunod bulan. Ano ba package di ako na lang mahigop ani. Ako na lang mahigop kay wa na expire naman. Paborito kay ni sa akong mga pinalanggang bahandi. Oh. Sa kutsara to nga. Next week. Tulo kutsarang gatas. Syaro. Di mga vitamins diha. Sukar. Kuya kay mga sudlan na, mga garapon. Ini tubig. Ini Paris. Gamay sa nga tubig. Kaya ito asang i-mix og maayo. Para wala magkuan, bukol-bukol ba. Mix it taman-taman. Naman kung ano na to. Saka arinulang kuan. Milk chocolate. Ngaon na ta mga bay. Grabing pagsulay na ko aning bulan sa Abril. Happy Mother's Day di ay sa tanang nanay no. Sa tibuok kalibutan. Labi na sa mga nanay nga mga kugihan kayo para sa kapaing kaugmaon. Itong mga anak. Maghihapon, Happy Mother's Day. O maghihapon. Kuam. Mawala maghihapon kinabuhi ah. Nga inahan diri wa may celebration ni mga tao diri. Wa usong celebration diri. Ana din ko ay celebration. Ito grabe ang bulan sa Abril para sa kuha. Daghan kayong bad news. Pero naagya po yung good news. Anam yung kinabuhi. Parat og tabang. Sama ni akong giinom. Tamis og tabang. Ay pa nila diri oh. Alita ka ang kalaha oy da. Samok. Daghang hugasan. Masamtanan nga bay. Man ani magluto ako. Pilak po tayo ang paluto ko ang usa ka buk kaon diri. Kay tuwa sila na matyan. Egyptian rice, sute, kani, tinapay, beef pastry, tawag nila. Beef pastry. Sa pa to? Sa pa to yung ipahimo, balalet. Surba, adas, laka 5 ka putahe.
Gutuman na inday eh. Pamahaw pa ni, ito niya narapit mga alas 5. Alas 6, alas 7 man. Paniud no. Pwedeng pamulas kung aping. Gwarap mo siya na. Init is gawas oy. Pula-pula ito kung aping. Murag katong nakuan, nasagpaan. Wala may init pero ang singaw ba? Init kayo ang singaw sa kuan. Iting init na dre.